pinakamayong adlaw, kanatong tanan mga kaigsunan, og welcome sa ato ang ikaduhang episode sa Hope for Unsured Times. Nga atong gisugda ni kagahapon, og karon magapadayon kita sa ikaduha na usab nga episode mga kaigsunan. Gahisgot ta kagahapon, unsa kaimportante di ay ang gipadayag sa Dios na pulong nganhi kanato nga iyang mga anak. Nga maudi ni siya ang love letter sa Ginoo alang kanato nga iyang mga anak. Ug karon ang ato nga pagtuon maghisgot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Apan sa dili pa ta mo padayon mga kaigsoonan, akong gihangyo ang tanan ato iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Magampo kita. Labing gamhanan sa limbahon na mga Diyos, tagiyas sa mga kinabuhi, tagiyas na lang butang, mapasalamaton kami Ginoo na ikaw nagahatag ka namo ng kagayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga ikaw karon naa sa among taliwala, nagpakiuban o magahatag sa kaalam ng langit nun, aron nga ang amo nga pagtuon karon nga takna, mahimo kining dako nga kahimutan diha sa imo atubangan o inspiration kanamong tanan. Ilabi na nga nagpuyo kami nining takna na walay kasiguruhan. Tabangi ang matag-usa nga nagapaminaw o nagapatalinghog nining nga series o Diyos ihatag ang kaalam ng langit nun. O kining tanan, amon tugyan isalig uban sa kapasailuan sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ang pagbalik ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, usa ni siya ka butang nga maugyoy ginahandom sa matag Kristohanon. Walay pulos ang tanan nga mga pagpaningkamot o tanan nga mga gihimo nga pagpangandam sa iyang mga anak kung ang pagbalik ni Ginoong Hesus dili ma-realize. Busa sa daghang panahon mga kaigsunan, ang Ginoo sa iyahang kaayo gahatag yod og pagpadayon nga pagpasabot kung unsa di ay kaimportante ang iyahang pagbalik. Og daghan kini nga pagahimuon nga pag nga tulumanon, no? We have the ang tulumanon nga i-explain sa katawhan nga ang iyahang katuyuan sa pag-ari dili lamang maghatag og pagtuman sa iyang saad, apan labos tanan iyahagyod nga ipahibalo sa iyang mga anak nga kita iya gayod nga gimahan. O karong mga panahon na masabtan nato, especially sa ato ang panahon karon nga aduna gyud ay kasandigan o dili kining kalibutan na maoy ato nga padayon nga puy-an. Because He promised of a coming that has been promised thousands of years ago nga gihatag sa iyahang mga katawhan. So, ang balaang kasulatan gahatag sa glimpse of what will take place when Christ will come. Unsa ang mahitabo mga kaigsoonan sa pagbalik ni Ginoong Hesus? The second coming of Christ is the blessed hope of the church. Maugyud ni ang bulawanon nga paglaom sa iglesia ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Mao kini ang pinaka climax sa tanan nga mga pagpangwali o pagpang
presentar sa maayong balita o usa kini ka personal nga event sa matag usa ka anak sa Ginoo, sa matag usa ka magtotoo sa Dios o sa iyang pagbalik. Mga minahal ko, mga kapaglaom, ang tanan nga katawhan iyahang tagaan sa nagkaigo nga ganti. Dunay ganti sa mga matarong o duna usay ganti para sa mga wala nagminatud-on o mga matarong mga kaigsunan. The righteous dead will be resurrected, and together with the righteous living will be glorified and taken to heaven. But the unrighteous will die. Naapo di ay ganti ang mga dili matinumanon, dili matarong. And so, ang masabta nato sa pagbalik ni Ginoo, mga kaigsunan, usa kini ka event nga una, it is literal, no? The second coming is not a secret for only the most educated or a prize for the rich. Ang pagbalik ni Ginoo, mga kaigsunan, dili ni siya para lamang sa mga edukado o mga nakahibalo sa Biblia. Apan usa kini ka literal o tanang mata makakita gyud niini. O gani sa balaang kasulatan gihulagway kini sa pinadayag nga tanan nga mga tao, tanang mga mata makakita sa pagbalik ni Jesus. Bisan pa kaadtong gaduhang gaduhang ni Ginoong Hesus dito sa cross. O kung atong i-detali gayon ang pagbalik ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, although wala mang yun nakibalo kanos akin eh, apan wala tagi pasagdan sa Dios nga wala tayo makita nga itawag og mga sinyalis sa iyang pagbalik. Ang pagbalik ni Ginesos, mga kaigsunan, tungod sa pagkaliteral ni ini, ato kining makita sa tanang nasod o sa tibuok kalibutan. Dili lamang particular, doon naman ko yung mga pagtulunan kaniadto nga hala, si Ginesos ko no, dito ra mo abot sa Butuan, dito ra mo abot somewhere sa part sa kalibutan. Apan, dili. Jesus will descend on a cloud. So, tanang tao makakita sa pagbalik ni Ginesos. Diha sa kawanangan. The righteous dead will rise from the graves and up to the cloud, up with Jesus. The righteous living will rise up to the clouds and will be with the Lord. Mao na giingon sa Unang Tesalonica 4:13 hangtod sa 17. So, sabto na to mga kaigsunan, that it is a literal coming, no? Dili secret rapture nga sikreto lang na doon nalang pipila ka mga tao, di na specific na lugar makita na to. No, ang pagbalik ni Ginesos, tanan yung tao makita, tanang mata makita, sumala pa sa balaang kasultan. So unsa pag yun ang mo take place sa pagbalik ni Ginesos? Ang pagbalik ni Ginesos, mga kaigsunan, it is not only literal, it is also personal, no? Okay, so dili ni siya usa ka event nga usa lang ka mura og walay effect, no? Walay effect sa iyang anak. But this event is personal. This is emotional. There is a so-called connection, no? So Jesus' return is about reuniting himself, siya mismo, no?
ang iyang pagbalik mao ni ang pagpakiguli, pakireunite, no? Sa iyang kagalingon ngadto kanato ng iyang mga anak. Ingon ana kana kanindot ng event man kay Sunan. And also, not only will be the called up to the clouds with Jesus, but will be with Him forever. So, tungod sa kapersonal ini mga kaigsunan, walay limit, no, kung kanusa matapos ang iyang personal nga pakigkauban sa iyang mga linawas. Usa ka nindot kayo nga event mga kaigsunan. Kung ato nang masabtan, no, ito nang masabtan nga kamatuoran nga ang pagbalik sa Ginoo di ay usa kini ka personal nga event sa kinabuhi. Wala gyud tay laing hunaon-hunaon. Bisan pa naata niining walay kasiguruhan nga mga panahon. Magsige na lang yung taghandom ni ng langit mga kaigsoonan. Ingon sa Philippos kapitulo 3 bersikulo 20. Tataw kay nang ingon that our citizenship is in heaven and from it we await a Savior, the Lord Jesus Christ. So, tungod sa pagka-personal ni ini, masabta na to na ang pagbalik din ni Ginoong Hesus, usal ni siya ka event diin maghatag og silyo sa atong pagka-citizen sa langit. Mura ba og parebeta na mo gawas ng laing nasod, di man ka basta-basta mo makaadto, makabisan pagali, di pa kakasakay sa plane, no? Kung dili pa masilyuhan imong passport, wala pa kay visa, no? So, ingunana po ang pagbalik ni Ginoo. There should be a personal na connection or relationship nga maunay magasilyo nga kita di ay mga lumulupyo sa langit mga kaigsoonan. So mauna siya mga kapaglaom atong hinumduman nga ang pagbalik ni Jesus, it is literal, it is personal, and ikatulo mga kaigsoonan, ang pagbalik sa Ginoo, it is visible, no? Visible. Revelation chapter 1 verse 7, every eye shall see Him. We will not have to guess or wonder if this is really, no, Jesus or not. Nga naman, kay tanang tao makakita, no? Tanang tao makakita og makahibalo sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Matthew chapter 24 verse 13, ngayon, see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. So, in grande yun, no? Ang pagbalik ni Jesus na makadungog yun o makakita ang tanang mga tao sa pagbalik niya. Grabe nga kalipay ang atong ma-experiensyahan sa pagbalik ni Jesus. Ako personally excited na yun kayo mga kaigsoonan. Tungod kay dunay mga higayon na atong mga minahal sa kinabuhi na miuna ka na to. And it was very painful for us na nangabilin na ang ilang pagtaliwan nakaputol sa ato ang pag-uban. But you know, sa pagbalik ni Ginoong Hesus mga kaigsoonan, bisan pa naka-experience ta o kamatay, ika-experience ta o pagtaliwan sa mga minahas kinabuhi, niining yuta'a apan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ato silang mauban pagbalik. Ato silang makita pagbalik. Kung ang nakanindot mga kapaglaom, walay kinutuban ang ato nga pag-uban mga kaigsoonan. Ikaupat mga kaigsoonan, ang pagbalik sa Ginoo dili lamang visible, but it is also worldwide, no? Ako namin na-mention kaganiha nga dili lang in a specific place, no, nga
unfair po kay ang Ginoo siguro kung ang iyahang pagbalik naalang specific nga lugar, naalang sa specific nga siyudad baka or barangay baka. It would be unfair, but in God, sa iyang pagbalik, it is worldwide. Tibuok yun kalibutan, makabalo. Through the Bible, we can see the second coming. That is not only a literal event, but a global event. No, kinatibukan yun yung event. Tungod na kay gusto sa Dios masabtan sa matag-usa nga wala siya'y kanang favor, no? Kitang tanan equal o walay pinalabi mga kaigsoonan sa iyang pagbalik. It is hard to imagine something like this. With God, nothing is impossible. But we are told, for as the lightning flashes, Lucas kapitulo 17 verse 22, for as the lightning flashes and lights up the sky from one side to the other, so will the Son of Man be in His day. So, mauna siya mga kaigsoonan ang atong batunan nga paglaon. Nga taliwala nining walay kasiguruhan nga mga panahon sa ato ang kinabuhi. Hinumduman nato nga siya mubalik og tanan nga tao, tanang kalibutan or tanan nga tibuok kalibutan makabalo sa iyang pagbalik. We will also be able to hear the trumpet calls and victory shouts of the angels who will accompany Jesus when He comes. So, mauna kaing grande ang pagbalik ni Ginoo sa mga kaigsoonan. Ug mauna ang mahitabo sa panahon nga siya himamat na kanato personally, face to face mga kaigsoonan. Dunay mga daghang pangutana, kanus aman kini mahitabo? Kanus aman kanimo take place, Pastor? Ang nakanindot ani, wala gyoy bisan usa nga nasayod kanus ang pagbalik ni Jesus. But wala tagi pasagdan sa Ginoo nga wala tay mga clue. God has given us the signs of His coming. No, dunay mga sinyalis sa pagbalik ni Ginoo Hesus mga kaigsoonan nga dili ta mahimo nga mabiyaan niya nga clueless, but naa gyoy mga signs, naa gyoy mga clues nga ato nga makita ug atong mahibal-an sa iyang pagbalik. Matthew chapter 24 verse 36 na ingon, but concerning that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only. So, ang Dios Amahan na gyud maoy na sayod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So, usani ka thrilling, no? Thrilling kaayo nga pagbalik mga kaigsoonan. Kaya nga naman, kung doon na siguro tayo, kung nakaibalo siguro tayo sa pagbalik ni Ginoong Hesus, posible nga karon nag-bakasyon-bakasyon pa ta, nag-wasa ta ng alagad, o sa term pa na sa uban, nag-jurag-jurag pa ta. No, nag-lulinghayaw pa sa kalibutan, walay preparasyon nga gihimo. But in this time, mga kaigsoonan, we are grateful nga makahimo kita sa pagpanghandam every day, and this is just fair, no? Fair lang gini siya. Kaya nga naman, kitang tanan kada adlaw mahimo gyud nga mangandam. Kaya walay na sayod kanus ang mabalik ang Ginoo. It may be today, it may be tomorrow, it may be next week, sunod bulan, sunod tuig. No one knows. Apan ang nakanindot, kaya dunay kasiguruhan mga kaigsoonan. In the book of Revelation, chapter 14, no, you would see that ang pagbalik ni Ginoong Hesus gihatag na
na prophecy, no? Usa ka propesiya sa usa sa iyang mga prophets, si John the Revelator, that he was able to receive this prophecy from God that Christ will come with all its details, no, naagi yung mga detalye, mga kaigsunan, in a vivid vision. Nakita ni Juan Liberador ang pagbalik ni Jesus. O tungod ni ini, makita na to na ang matag-usa kinahanglan yun mahimong excited sa iyang pagbalik. In Revelation chapter 19 verse 11, iyon diri, "Then I saw heaven open, and behold, a white horse, the one sitting on it is called Faithful and True, and in righteousness he judges and makes war." So, pagkanindot nga senaryo, mga minahal ko, mga kapaglaong, that when Christ will come, makita na to ang tanang mga matinumanon, ang tanan nga mga balaan na imamat ang the chosen one. Mahimamat ni Kristo. Apan, sabto na to nga ang pagbalik asab ni Ginoong Hesus, aduna kini gitawag og judgment. This is also a judgment time. His coming will judge everyone. And in fact, usani ka good news. Judgment is a good news. Usani ka maayong balita. Because judgment will come first at the house of God. So meaning, magsugod ang judgment diha gikan sa mga anak sa Dios. The heavens will open like a crowd parting for royalty, and Christ will appear on a white horse as a conquering king. He brings heavenly armies with him and will keep his promise to redeem and to judge. His eyes, matod pa sa verse 12, his eyes like a flame of fire, and on his head are many diadems, and he has a name written that no one knows but himself. So, mao ka na, mga kaingsunan, ang pagbalik ni Ginoong Hesus. There is judgment. There is a so-called husgahan ta. But for us nga naga pangalagad, mga kaingsunan, usa kini ka good news kanatong tanan. Mao na nga kita karon nga mga anak sa Dios. Kita karon nga nagatuo sa iyang pagbalik. Angay lang gyud na kita dili mabalaka, kita dili maluya, dili mahadlok o mawad-an sa paglaom tungod kay ang iyang pagbalik. Iya nang giplastar daan sa balaang kasulatan nga the moment na kita mabalaka karon na panahon, mawad-an sa paglaom. Pero ang nakanindot, makaigsunan, mga kapaglaom, ato kining mahuptan na saan. Kay ang pagsaad ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik, di na siya pareha sa tao nga musaan. But God has His specific nga saad na dili pareha sa tao, na posible nga dili tumanon, no? But ang Ginoo kumasaad, magsaad, ihagyod nga tumanon.
He said in John chapter 14, verse 1 to 3, I will come again. I will come again. Lahi na siya sa minug, I shall return. No? Si MacArthur, minun siya nga, I shall return. But Christ said, I will return. Lahi ng shall, lahi ng will. Once nga mo gamit sa word nga will, you will truly give justice to what you have said. Meaning, imo gyud nga tumanon ang imong gisaad o imong gisulti. Kay nga naman, usani siya ka saad nga huptan sa mga katawhan sa Diyos. So, nining takna mga kapaglaom, mga kaigsuonan. I hope nga kitang tanan, dili lamang magahupot nining kapaglaom, magisaad sa Ginoo, apan ato ning kinabuhian. Ato nining everyday i-claim sa Ginoo. But Lord, help me to prepare for your coming. Help me na bisan pa ni ining walay kasiguruhan nga mga panahon kami muhupot o muhugot bakos sa pagpangandam sa imong pagbalik kay ikaw matinumanon nga nagasaad. Ang pangutan na karon mga kaigsunan, how to prepare for the second coming? Like the 10 virgins in Jesus' parable, no? Sama sa napulo ka mga birhen. We must be prepared for the bridegroom's coming. We are all sinners in need of Him. It's through Jesus Christ alone that we may enter the wedding feast. It is through Jesus that we prepare for His coming. And as long as we have a relationship with Him, we will be ready. Ang sekreto ra gyud ay sa pagpangandam sa pagbalik ni Ginoo Hesus. Aron masiguro gyud ang ato na kaluwasan is to have a relationship with Him. Relasyon na gyud mga kaigsoonan. Dili sa pagbalik sa Ginoo, dili siya mangita kung pila na ka milyones ang naa sa imong bangko. Dili siya mangita kung unsa nakadako imong balay, kung unsa nakadaghan imong sakyanan. Apan ang importante sa pagbalik ni Ginoo Hesus sa mga kaigsoonan, mura gyud ang atong relasyon diha kaniya. Ang atong koneksyon diha kaniya. Mauna ang nakanindot sa pagbalik sa Ginoo. Kay kung ang basihan sa Ginoo ang kwarta lang, siguro pipila ra gyud ang maluwas. Kung ang basihanan sa Ginoo, kung unsa nakadaghan atong kabtangan, siguro pipila ra gyud ang maluwas. Apan ang nakanindot kay ang basihanan sa pagbalik sa Ginoo, mao gyud ang atong relasyon diha kaniya. Ang atong manindot na koneksyon diha kaniya. Mauna nga, salamat Ginoo kay ikaw naghatag og nindot kayo nga saad sa imong pagbalik. Igsoon, ato bang gituohan kining pagbalik ni Ginoo Hesus? Ato ba kining gihandom ang pagbalik ni Ginoo Hesus? O kung mao ka na, akong gihangyo ka mo nga nagapaminaw karon sa ato nga mensahe, sa ato nga wali. Ato iduko itong mga ulo. Ato himuon ang special nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Dios nga labing gamhanan, tagiya sa among
manghinuluman nga kinabuhi. Salamat kay Ginoo nga bisan pa niining among sitwasyon karon nga walay kasiguruhan, nagpuyo kami sa walay kasiguruhan nga panahon. Apan salamat kay Ginoo nga ikaw di ay mobalik pag-usab. Nga ang imong pagbalik usa ni ka literal nga paagi, usa ni ka ka visible nga paagi, usa kini ka worldwide nga paagi, nga ang tanang mata makakita sa imong pagbalik ug labaw sa nan, usa ni ka personal nga paagi, Ginoo. Tabangi kami, maluoy ka ng among kasiguruhan sa pagbato niya nga saad among kinabuhian matag-adlaw, ug dili kami mawad-an sa paglaom, padayon kami nga magapangandam sa imong pagbalik. Tabangi kami nga aduna kami hugot nga relasyon diha kanimo, hugot nga koneksyon diha kanimo. Kay bisan pa moabot ang mga panahon nga kami maluya, apan kana nga kasiguruhan among huptan lamang ug among imagine sa among pagpangalagad, masiguro gayud namo ang kasiguruhan sa imong kaluwasan. Salamat o Diyos nga ikaw maga tabang usab sa mga tao nga nagtuwa-duha pa ug wala nagatuo sa imong pagbalik, wala nagatuo sa imong pulong. Ihatag kanila ang kaalam, ihatag kanila ang mga damgo na gikinahanglan aron sila makonbinser sa pagsalig kanimo ug sa imong saad, sa imong pagbalik. Salamat kay Ginoo na ikaw magatuman sa imong saad, nga ikaw mubalik pag-usab aron kami luwason ug magapuyo uban kanimo sa panahon nga walay katapusan. Kining tanan among tugang isalig sa ngalan ug gahom ni Jesus, personal bugtong manluwas. Amen. So, daghang kay salamat makaigsunan, ug I hope na ugma kasama nga takna ug istasyon makita-kita na sabta sa ikatulo na tong episode. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kapaglaom.